Nagkasuroy kami dito sa parola, dito dapit sa tumoy sa Mindanao. Manindot ang talanawon sa kinaiyahan, sa bungtod may suga, nagagiya sa mga mangingisda. Ang parola iya sa mananagat, maoy timan sa maglawi sa kagabion. Magasiga taliwala sa kangit-ngit, aoy kahayag nagagiya sa katawhan. Pagkatahom sa mga bato dapin sa dagat, mga balod naghampas-hampas sa lapyahan. Ang huyo-huy sa hangin nagatuan, sa pagtagad pag-alima ni Jesus. Ang parola sa kinabuhita, mao ang gugma ni Jesus nga manluluwas na. Nagasidla sa mga dalanta, magagiyak ka nato sa kaluwasan. Kung wala ang parola na talamdan, daghang mawala nga maglawi sa kadagatan. Sa langit nun nga pagpanaw sa katawan, si Jesus maoy kahayag nga nagaiwag. Ang parola sa kinabuhita, mao ang gugma ni Jesus na manluluwas na. Nagasidla sa mga dalanta, nagagiya ka nato sa kaluwasan. Nagagiya ka nato sa kaluwasan. Nagagiya ka nato sa kaluwasan.